Maayong hapon, continuation ni sa tong video nga gihimo sa last time nga kanang collective haul. Sa end sa video ato last time is I said nga ako na lang i-separate ning H&M nako nga haul since gusto nako nga kanang mubo ra tong collective haul, and at the same time if sa H&M is clothing man siya, gusto ko nga na ay char-char na siya kuan kanang unsay tawag nga try on haul. First, magsugod ta aning sweater nga ako napalit sa H&M. Ako sad i-insert ang ihang try on and picture on how it looks like kung suot na siya. First is kaning unsa man ni beige taupe or unsa ba color ni beige man siguro ni nga sweater. Kani siya is size small, tapos ang ihang presyo is from 19 euros is 10 euros na lang siya. Kanang naka-sale ang H&M at the moment kay I think pa-end na sa season sa ting winter, I guess. So maong yes, nipalit ta na kay kailangan nato ni at the moment kay tugnaw pa jud. Next to that is kaning I think wa mo nakakita nagasot ko green nga color nga green jud. Kani green man ay military green pero like green. Nakasuot ko sa una pero kanang murag polo shirt. Pero sa sweater is na ako aning tada! Size small sad ni siya mga palangging. And then ang yang original price is from 19 is tag 10 euros na lang ni siya. Actually daghan ko ingon ani nga sort sa sweater pero kay green man siya and wala pa ko'y green nga color. True ba? So akong gipalit. Sad na siya. Next is kaning leopard print nga sweater. Yun ani siya tanawon. And then size small sad akong gikuha mga palangging. Ang iyang original price is from 18 euros is 9 euros na lang siya. Sa una di ko ganun mo tanaw magsuot og ingon nga ng leopard print pero kadugayan is natakdan. I don't know, natakdan ko nga murag dindutan ko magtanaw sa kuang sa kuan lang pod ha, sa akong sarili na pod. Ganan ko magtanaw og yun ani tapos basic lang ba ang kanang pants, kanang walay print ba dan dili busy kay since busy na imong ta. So mao na siya. Ako sa i-insert ang ihang try on so that you will see or ang button is maybe sa end sa video ay dili na lang ako na lang ipang-insert while I'm talking to you. Tapos, sunod is kaning basic na sweater pod, black iyahang color. Ako na siya gipalit mga palangging kay kanang nun ani nga mga basic o katong green. Pwede ninyo siya suotan underneath o kanang nabitoy kwelyo nga mga polo. Tapos, kani ang isapaw kay para dili tugnaw. So, yeah, this is how it looks like on me. Ako insert ang iyahang video or a picture sa item. And the last one nga naan ako diri is kaning t-shirt nga basic lang nga t-shirt iton. Kinahan ko og mga lawlaw nga t-shirt for example during summertime kay mas comfy siya, and then if ever pud mag-travel is dili bitaw igang kanang less ang imuhang igang nga feeling pasabot nako. Tapos this is how it looks on me. This is also nice when you wear like tattered jeans or shorts nga kanang comfy, tapos naka-sneakers baka, and then, or naka-flats baka, then, nindot siya tanawon para nako. Kinahan ko og like, basic lang nga t-shirt, or for example, nag-travel ba mo, tapos naka-leggings ka, tapos kaning, mas prefer nako nga taas ang t-shirt para, kabalo na mo, tabunan ang mga angay di makita. So, that's it for the H&M try-on haul mga palangging. I hope you like this video, and all of the items nga akong ni-mention is dili siya sponsored. I pay it myself. Sa pinaghirapan ko ang lahat ng ito. Joke. So, basin matingala mo nga sige kog promote o kanang mga stuff nga ginagamit na ko kani, nipalit ko ani. Dili ni siya mga sponsored ha. Ako aning
dugot pawis ko ang binayad ko dito. Mali ang Tagalog, tiskot. So, that's it for today's video, mga palangging. Happy New Year ninyong tanan. May you have a healthy and abundant New Year 2020. And, ayo mo, daghan kayo salamat sa pagtanaw ninyo aning video. And I'll see you in my next one. Bye!